Hehe, hapit na mahuman. Mag-skim ko. Tag na repod ah. Para nakadyo ka view ka adyo. Nice na. Tanawa guys, yung voluntary og bit-bit. So, si Jack ko na yung moda. O, sige, pasagdan. Kasi sa may moda, di man magpadadyo. Ang halabira. Kumbati diha. Amay rin ni Ijaan guys. Guys, masubuntag na tantanan. Magluto sa ko gamang pamahaw guys. Sa talong. Muna gamang harvest na to sa mga mini garden. Dada po, dag, sili. Ano may ahos. Dan may ahos guys. Dito sa ko na samban eh. Samban tuloy. Ito ito kaya ay pares guys ang gulay. Isda. Taramban tuloy. Samban tuloy. Kaya ang padisira guys. Kanin sa pretohon. Tapos pihon ba. Kuya, dali na po nga ano mo. Ito nagkaanas kuya kinot. Kumana sila kaos. Zuhan nila na kaos. Uy. Morning guys. Mahota. Bukas mas kuya kinkin guys. Mahota niya. Yung pamahaw. Tamban. Kami man ang tamban guys. Basta pretohon. Kami pa rin sa isugba. Kami nagbudag ka. Isugba lang yun. Oh. Last size mo sa kapin. Ang ibali guys. Yung mga karambang. Dada guys. Luto na kahampin nire itong tamban eh. Oh, lamikadyo. Walang giluto na padag. Taong. Ngayon naman ko guys. Magluto ko kaya ibabad. Kaya hindi siya mapadyo. Ang tubig na padyo. Ayan na. Mikos-mikos na yan. Alam ni ahos guys, pero humot man po. May sili o sibuga. Ha? Yan na guys, ang ibutang itlog. Harang ilago ko sa itlog na rin. Gulay. Lamit na ni guys. Tambaw nis kuan guys. Kanang tambaw nis ubo. Uy, humot na. Yan na guys, agang giluto nga taong. Nga na meron tataod. Mahaw! Pinke, mahaw! Guys. Mahaw guys. Dami sa dia talong, nagibutangan og itlog. Og na tamban tuloy. Zakaripod. Talong, anay itlog. Muna mo sa guys, pamahaw. Mahaw tanin jo. Mahaw guys. Mahaw tanin jo. Hindi sa daan. Okay guys. Tama na, nimugit mo. Ano na egg? Talong na egg. Himno. Yummy kajo. Yummy. Yummy guys. Muna ka mag-harvest ito sa mga garden. Yes. How guys? Wow. Guys. Kajo. Talong mo. Wow. Kami sa taong. Ulas mo pag-abril na rin ko ang guys. Skin coat. Ngiskis sa siya. O pabi. Tabang ko. Ito pang kiskis. Sisi mo tungkol sa kabo. Kabo. Ikaw lang ka. Humana, dari wa pa. Kani. Mana? Dari na naman. Kiskisan guys. Kaya arong amis sinipahid sa skin coat. Yan na guys, na-applyan na og inamil. Dati na-apply dyan na og inamil. Pero utrohan pa na si Jah. Pahiran pag utro. Yeah. Hindi ko tag-color. Jay. Hit man, ha? Kaduhaan og pahid. Katuluhan og pahid. Ang katuluhan day ko nun pahid ti. Hindi katuluhan ko nun sa pahid. Dari, nakuman nagbutang og kuan. Time out. O pa, butangan pa ng time out dana. Napahiran nag-inamil. Pero utrohan pa rin sa pahid og inamil. Katuluhan day ko no. Kaya na igo na siguro to. Itong na ay
Amang napalit nga pila to ka galon. Then natin apply na. Ginamil. Apod. So applyan pa ni si Jagbalik. Ito pa na mahaw ang kuan. Pintal na rin. So magkuhan sa ako guys. Tapos ako na rin yan. Tapos papagabris ko kuan. Sabaw. Ako ilis guys. Ngaligo man meron. Ayan sila. I-applyan na og inamil. Inamil. Ipapagabral mo yung nag-skim coat. Na nice na color. Ate. Nindot na isang color. Asa ka nang naiputukan? Iaw, laday na. Nindot na color guys, beige color. Muna sa color dahil. Inamil kana. Nga naman. Ang daki ako dyan bagat eh. Bubuhay ng kado-kado. Ang bubuhay. Eh, ganda mo ang plate. Dami ispat. Hindi ka tuloy ka dito lang ko no. Napamuhag mo. Kay naidaghan rong kuan. Inaro may Degus, ting degus ron. init. Ting degus man ron. Ay pandiga. Ano guys? Igor apa gilang First coating panis gawas guys. tanggalin siya duha ka pa. Ay na, nice na kadyo color. Hindot na. Sulatan doon. Nag-mix ka og kuan. Skim coat. Kapit naman din. Human pa din. Ragi mong kuan. Skim coatan. Okay. Human din. Muron pa din. Kapit na guys. Manag first coat ni Papa Gabriel Daris Picaside. So ito na pa dato sa Picaside. Yan. Nindot na. Wow. Mga tagak ba din rin mga putot oh. Mandlit. Ha? Hiluan din na kay delikado. Simbakon sa na naguna-guna ma. Sus, sinong putan sa putot. Hindot na nice na kaadyo. Wow. Hehe, hapit na mahuman. Mag-skim coat. Taglari po da. Para nakadyo ka view kaadyo. Nice na. Yun na.
Dagko na. Yan na guys. Nice na kaadyo. Nice na kaadyo te. Wow, very nice na. Naripasod. Oh, nice na. Hapit na. Hapit na may makabalhin, guys. Puhon. Nanda, naripod. Oh, dagto. So, nabutangan na og inamil pa dari sa pikas, guys. Ano dari. Nabutangan na og inamil. Wow. Namdag na siya. Nakabyo ka, Jo. Dagdari, wak pa. So, yun, pikas-pikas, nabutangan na. A few moments later. Guys, magkatod sa amin dari dia. Monighang na nga pili nga mga sanina, nga mga siksi pa ni Kazu. Kani mga sanina dari dia. So, aman ihatid kaya di naman na maarang ni mga nuuga. So, amang ihatid dito. Karong masuot sa dagang atiduris. Danapay maarang daning atiduris. Banan Doris ay wala. Wow, matiba na atiduris. To, mas Why, Doris? so, masarang ihatid ka rin guys. Patabang ko ating gingging. Online na! Pak! Sa taot daw! Si Doris, okay ra na. Uy ba na? Sabaan man yung kauban Okay. guys. Ang masarang ihatid dito ka rin Masarang ihatid dito guys. Ka rin patabang ko. Dagong dasang ijaan. Mga sanina, Na may ka call center ni si Jaoy. Da. Maghihatid rin guys. Pero while na ilabot ning kanang kuan, sidlanan. Wala na ilabot ni sidlanan guys. Kaya ni sidlanas among manilabhan. Harang gisidlan dari. Kay, Okay, Day. Love you. Thank you, Day. namili ko na to sa mga nuog nga kanabitaw mga gagmay na di na masuot. Kay mga gagmay yun man pa sila sa tidores. O gitsahang dalaga. O gitsahang bata. Ano ba? Gibagatan ka? Gibagatan. Naghang kadadong. Ang mga gagmay na nanahang kuan guys, ang mga gagmay na nanahang mga sanina, manihang ipanghatid dadto. Kanang di na maarang na ba? Dako man gud ko karon. So manihang ipanghatid dadto ron. Sa ni ka basket. May ipanghatid na may sado karton kay may karton sa bahay. Ha. Salamat ka dyan sa kauban, sang ijaan kay isa kong giuban na ning taon og hatid. Mas nagsapid-sapid na ni Tiin. Wait daw. Tao guys. Takay pa ko. Ano may mga tagay? Tubig? Tanduay. Uy, ginuukom kasunog rog atay. Delikado. Ada. Sunog na daan. Sunog na kung sunog na daan, guys. Isa maghangak-hangak na pa dyan bihida sa kusuan. Mo na dyan din na makalimot, guys. Kaya na wa may laing pag umangkan na dyan nga tug kuhag ambulansya. Siga berla. Magtarang. Ano man baylo ta? Namo na diha. Agipasan. Tanaw guys. Ito ipasan nagamang ito ipasan nagamang ihatagay. La kumbati. Palumak. Gere wala san man siya gas magdadong mi ito ang gipasan tanawa. La kumbati. Palumak ka. Uy bagat na. Dadong taya. Ay, di na, Doris! Dati, dana guys, gipasan na yung taon. Danawa lagi. Akanding ma! Gikapoy naman sa dadong mi. Mapasaan na ko na siya. Tawa lagi. Ala, kumbati. Way, Thank you! bukutay. Abi ni mo. Uy, guys. Nilalim talaga yung maghatod mo. Di man siya magpadadong kay ijahara ko nung pasaanan. Ala, kumbati. Bitaw pa dahil sunahan guys. Sunahan na dahil sa mga. So, ang maghihatid ron. Hapon ako ning hatid kay. Tapawas ako. Init ka, Jo. Anawa lagi da, Jo. Lagi ta. Ayaw! Tawa lagi. Kapoy na yung taon. Ato ka pikas. Ari ko dari. Wala, sige. Mga kuha na ni guys. Ang mga pinubuan. Madala naman yung taon ni. Mura rin ukay-ukay guys. Padapling ka na yung motor. Uy, ginagawa na yun. Nanaboy. Tanawa guys, yung voluntary og bit-bit. So, si Jack ko na yung muda. O, sige, pasagdan. Kasi sa may muda, di man magpadazong. Halabira, kumbati diha. May rin yung ijaan guys. May yung ijaan, mga zo pantay. Kadlawon. Kaya sa nung pantay basa. Na, mo na nakahurot sa pantay mga bago. Na. Wait tao guys. So, diyan na may guys, diyan na may daw. Hilahang ati Doris.
to katong mga katong nasunog nila nga baydas na ngagi. So diyan na sila dari guys sa ilahang kanang bag-ong kamalig. Naman, bugatan ka, bidazong ka. Oh, di just siya magpadazong na ha. Oh, sige, kumbati. Ikaw wit-bit kay ako'y... Ayo! Ayo! Asin sa kong tao. Ayo! Ayo! Te! Asin may tao, te. Ayo! Ano, may tao, siguro. Sirado. Sirado. Mansa natin, taragi kuan. Suwatan. Tao, guys. Sirado, ha? Basta ka na yung tao na lang. O, day. Day mo day sisika, day, ha? Sisa ka na. Nay, hangyahatid nga kuan, day, na. Hangyahatid ang mga tinubuan na. Itong nay, kuan, slim pa ko itong panahon na. Char. Dara, day, day, day. Doon ko ligo ya. Buhor mo ko ya. Buhor ko ligo ya. Wala kay. Mamasok Nagkay kay- panty na na. Masuk kay daghan-dag. Di uy wala na apilik panti kay imo nang gihurot aghang panti. Ya. Pareho lang makukuanday ha. Transfer sa kuan sa dalan. Handa aghang basket. Ana. Mga nuog ra gana maug na ray day. Mga pantalon na bang maarang bana nimo. Kita, geng, daghan ng tinsigeng. Maigo sir ni guys ang katungahang mga kanang kanina nga kanang kay niwang pamukos una. Kining katapusan ng mukhang sinalaman po. Ingat na sa glawas. Pilingan. Bitaw. Maso kay daghan na ng hatan ninyo ko anday. Ako mga estudyante. Kana mga unaray ragid na day. Mga pangunaray. Isa ko po lang na. Ako isa kay estudyante. Okay. Kana guys, nahatid na namo. Sa taon. At least na sila mga suot. Nga unaray nga na. Aguban na ikaw ra pili na to day. Basta kaya katuto mga kuan mga kanang gagmay na ba. Pagpili. So man na nahatid. Dahan ang gidaag among kare kasi sila na ni sa mga nilabhan. Kaya wa may karton na tos bay. Para na may day. May sapayan. Salamat po sa nagpasaan di ah. Ang nagpasaan. Ginukog nagpasaan na rin guys. Sana ni. Dala sila dari dia. Dapat sa karsada na nagilahang bagunggi. Kanang na ay katugan. Kumadyo na laman ni taon. Tata. Muli na ta uy. Kaya humana taghatod. Sarati. Salamat ko na. May sapayan. Masuot ni mo ni mga pang kuan na to pang hubag ka. Salamat ko sa merkado. Asa ka? Oh, sige, ato ka merkado. Bye-bye. Salamat sa pagpasaan. Wala na ganyan. Ito guys, mauli na Miss Kim Kim. Kimi. Hatod kay ati ug sanina. Dana guys ya, ilahang kamalig-kamalig karon nga igdaan nila. Muna ilahang gipayan karon guys. Ang kamalig-kamalig dia. At least na sila may igdaan. Daghan na pud og nang hatod nila kanang mga sanina nga na mga kinahanglan ng daghan kadtong salamat sa mga nang hatod sa mga magamit din taon nila da topod naghatid pug ko og kanang naay mga gamit-gamit kanang di na masuot ba nga gagmay kay sa una ra magunhang niwanga guys niwanga jud ko sa una guys mura kog tikling matod pa nila mura lagi kunog anay nasabod sa una da mo lagi na basta makabana kag butan aw manambot ka jud guys na bitaw katuwanan na mga arang nga mga noo guys mo tay hangi panghatag dad na magamit na to nila magamit na tong so magamit na to Jessica at least mapuslan guys no kaysa itago-tago kaya agahamang kong nanay ingan maguhang nanay nga taguan ko no kay kanang naay ag sa Iliya lagi ko no puhon inig daka sus Ginoo ko pila pa katuig puhon kaluyan na makapalit lagi ta puhon day kaluy as Ginoo nay no itaw so to na guys nahatid na namo at least masuot na to mapuslan ni Jessica lang ati Doris sina muli na mi kay hapon na guys. Salamat pa sang ijaan in taon nga mo'y nagpupasaan dari di mas sa magpadazong na kay si Jagjag kuno mo pasaan mahala to ana diretso naglakaw sa tos sa padung. Salamat sa inyong pagaba na mga guys. Oh, God bless na tang tanan. Amping mo kanunay. Bye-bye. Amping.